Dalay ko na tong buhing nga Dios. Kumusta? Kumusta? Ang makatawhan sa Dios kanunay mauswagon. Tod kay nag-alagad ta sa Dios nga tuburan sa panalangin. Sa di pa mukanta sa teliko. Kay importante kayo sa kinabuhi sa makatawhan nga nangalagad sa Dios nga kita moawit gyud o pagdaig ngadto sa atong Ginoo. Madaan man o mabag-o, tanan gidawat sa Ginoo. Moabot ni siyang trono, unya mo resulta kini og pabor sa Dios sa aton tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Ako lang awiton tong akong daang awit tong gibag-o mo ako Ginoo. Kaniadto ako sama sa kahoyng baliko, dili tuli madlungon kaayo. Kaniadto ako makasasalaw bulingon ang kasing-kasing ko. Kaniadto ako sama sa kahoyng baliko, dili tuli padlungon kayo. Kaniadto ako makasasalaw bulingon ang kasing-kasing ko. Apan sa gugma mo, Dios, giluwas ako aron mahibalik kanimo. Apan sa gugma mo, Dios, giluwas ako aron mahibalik kanimo. Kaniadto ako sama sa kahoyng baliko, dili tuli madlungon kayo. Kaniadto ako makasasala o bulingon ang kasing-kasing ko. Apan sa gugma mo, Dios, giluwas ako aron mahibalik kanimo. Apan sa gugma mo, Dios, giluwas ako aron mahibalik kanimo. Aron mahibalik kanimo. Aron mahibalik kanimo. Aron mahibalik kanimo. Amen. Ako si Pastor Isto Jim Bation. Ako mong gidapit sa pag-subscribe sa akong channel nga Prince Lark aron nga updated kamo sa akong mga wali kada adlaw. Atong hinumduman nga dili mabuhi ang tao sa panlamang kundi sa matag pulong usab sa Dios. Daghang salamat ug ang Dios magpanalangin kanaton tanan. Kaniadto ang atong kinabuhi sama sa kahoyng baliko. Dili ta tulid badlumon ta kayo atubangan sa Ginoo. Pero tuon siyang gugma sa iyang pagkamaayo, natulid ang atong kinabuhi. Kaniadto hugaw ta, buling, apan giputli ta tungod sa Ginoo. Labi na sa panahon nga kita naginulsol, nang ipasaylos itong mga sala, giputli ta niya aron mahimot ang andam sa pag-atubang sa iyang hukom. Pagkamaayo kay itong Ginoo. Manindog ta, aging pagtahod sa balanong pulong, nga ato mabasa dinhi sa basahon sa Gipadayag, Kapitulo 16,
versikulo 15, gingon din ni. Pamati mo anhi ako sama sa kawatan. Bulahan ang nagtukaw ug nagamping sa iyang bisti aron dili siya maglakaw-lakaw nga hubo ug maulawan atubangan sa katawhan. Magampo ta anang niini. Amahan na mo langit nun, Dios nga balaan. Aniano sab kami karon magtuon sa imong pulong. Ablihi ang amo makasing-kasing andama kini. Aron nga kini mahimong kapugsa niini. Himaw Dios nga kini dili mo labay nga kawang. Di huwag akong imong alagad nga magpaambit niini karon kay wala ko'y mahimo kung wala ikaw. Salamat o Dios yung pagkamaayo. Walay kabaldahan Ginoo nga makasanta niini nga maong pagpaambit sa imong pulong. Itugot Ginoo nga ang kalampusan, ang panalangin, ang kadaugan amo mangkon sa ngalan ni Ginoo Kristo. Amen. Kapanlingkod ang tanan. Ang atong mensahe karon kini giuluhan bulahan ang nagtukaw. Sa kinabuhi nga Kristohanon, gusto de sa Ginoo di kita magtulog-tulog. Dili magtulog-tulog sa pagpangalagad kundi sa espiritunong kahimtang kinanglan kada usa magtukaw. Unsa na magtukaw? Kanunay magmata. Unsa ning pagkatulog sa espirituhanon mao na siya ang tabang kumpiyansa nga pagpangalagad. Init-init bugnaw-bugnaw nga pagpangalagad mo na gitawag pagkatulog. Gusto sa atong Ginoo nga dili ta magtulog-tulog sa atong pagpangalagad kaniya. Matud pa sa gibasa gipadayag kapitulo 16 bersikulo 15, pamati mo anhi ako sama sa kawatan. Bulahan ang nagtukaw ug nagamping sa iyang bisti aron dili siya maglakaw-lakaw nga hubo ug maulawan atubangan sa katawhan. Mao ni ang pulong sa Ginoo para sa kada usa. Alang kanaton tanan nga kinanglan di ay una mamati ka. Dunay 5 ka butang nga giskutan sa Ginoo niini nga mong bersikulo. Una mo ning pamati. Importante kaayo nga kung ang tao dunay igdulungog, dunay siya dalunggan, kinanglan nga siya mamati. Pero dunay mga tao nga bisag na dalunggan di kabati. Ngano man kay ang iya ang huna-huna nakapokus man sa kabutang. Pero bitaw nang istoryahan ka din, busy ka na kay gihimo. Katong istorya nimo mura to walay bili. Ingnon ka nga, asin itong nilong, katong, kuhan dito, katong tinula. Busy man ka, naman kay kitarbaho, busy kay ka. Ang iyang gisulti, wa ni mo madunggi. Nga naman, tuwa man dito nakapokus ang imong panahon. Daghang mga tao nga tungod, kay busy sila sa ilang mga buluhaton, bisag nakadungog sa pulong sa Ginoo, wala nila mabati sa ilang espiritu ng kahimtang. Nga naman, busy sa pagpatigayon ni ining kinabuhian. Munang kinanglan sa atong kinabuhi, ingon nga Kristohanon, kinanglan tinuod gyud ang mamati. Nga maminaw gyud, pareha tao ng kinanglan nga musimba ka nga ang imo huna-huna, naara gyud diri, wala sa inyo Bisan ka sa eskwelahan, bisan asa kang dapita, kung ang imo gani huna-huna, wala diha, may pauli or nag-una, kaya dako kay ambisyon, miabot ng Amerika, ang resulta, di ka paminaw og ayo sa inyong gihisgutan o sa inyong gitunan. Muna ang una nga butang nga gihisgutan din pamati. Kinanglan mamati gyud ta. Unsa may atong pamation? Mamati ta sa pulong sa Ginoo. Kinsa maning angay gyud mamati sa pulong sa Ginoo? Ang iyang mga katawhan. Una sa tanan ang tanan gyud tao. Gingon diri sa Job 37:2. Job 37
Dos, gingon, pamati kamong tanan sa tingog sa Dios. Tanan gyud ay angay mamati sa tingog sa Dios. Kanya ang tingog ba sa Dios, ito padayon basa. Sa dalugdog nga gikan sa iyang baba. Kuya, kay kung ang Ginoo mo tingog, nga naman, sama di ay sa dalugdog. Ganahan mo nga ang Ginoo mo'y mawali ninyo personal. Nga murag yung dalugdog. Piti tinatulisa nga. Kaya ito maghigda ko sa balay, dito ko sa ibabaw maghigda. Kunya mag-ulan o kusog, dahil mo dalugdog o ayok. Murag mabati na ako nga murag muhugno ang dagkong bulog sa tubig sa ibabaw. Nga magsaan ka. Mo'y imong ma-imagine sa imong huna-huna. Nga naman, tungod sa kusukin dalugdog nga mura bitag bomba nga pila ka na ka libo ang voltage ana nga perting kusuga inana ang tingog sa Ginoo. O magpasalamat nga doon na siya mga pastor sa bisan din nga dapit nga gagmay tingog. Mudako lang tingog sa pastor kung doon ay microphone. Pero doon na po yung mga pastor nga mura po panghaw tingog. Musulti pa, murag para niya gaunghong pero murag na nagasinggit. Di na kinanglag microphone. Angay kita mamati sa, o sa ingon rin, angay kita mamati sa pulong sa Dios. Ug aron nga makabati ka sa pulong sa Dios, o sa imong buhaton, magpaduol ka sa Ginoo. Muna mo simba ka, no? Mo simba kita. Maminaw tagwali, palitan sa radyo, itsun ini mo imong radyo sa mga programa, ura sa programa nga nagwali sa pulong sa Ginoo. Sa YouTube, mangita ka, imong i-search ito sa internet, ang pulong sa Ginoo. Mga sermon, search mo na nga word, sermon, i-search mo, binisiya, wali, pulong sa Ginoo. Pag makita ni mo na, mao ni ang panahon nga ikaw migahin og panahon sa pagpamati. Kay kini importante kaayo nga ang kada usa makabati sa pulong sa Ginoo. Aron nga kada usa kanato mapahinumduman. Kay kita mga tao mga limtanon. Bisan gani ako nagwali ko na akong gi-record akong wali. Pag human ako paminaw malimot ra dayon ko. Inana tan tawo. Mao na unsa tong buhaton kanunay ta mamati. Mamati sa pulong sa Dios. Unya, ang iyang pulong karon iyang gigamit ang iyang mga alagad nga maoy mo share. Nga naman, ang makatawhan sa Dios kabahin sa lawas ni Kristo. Ang mga pastor natunong na sa baba. Kato mga matinabangon natunong to sa kamot. Nindotang dako kag bahin part sa lawas ni Ginoong Kristo. Napo kay kamot. Naiba pa napoy dalunggan kay importante ang dalunggan nga mamati kanunay sa pulong sa Ginoo. Kini ra bang dalunggan sa tao dali kay makabati og mga istorya bang mga chismis, mga binuang. Sensitive kayo. Pero pulong sa Ginoo murag mabungol. Sa akong programa sa radyo, doon ay mga dapit nga layo na kaayo, ang pagwali na ko dito, ahop-ahop na ang tingog. Dili na siya klaro. Dili na tinaw nga naman, layo naman kaayo. Karon doon ay nag-text ako, mingon na pastor, unsay imong YouTube channel, kay diha na lang ko maminaw. Pag paminaw ni siya, ingon siya, tinaw gyud kaayo, lipay kay sila. Muni gusto sa Ginoong mga tao, mamati sa iyang pulong. Ikaw, ako, kitang tanan nga niya karon, niya ta nga naman gusto ta mamati. O muni usa nga gusto sa Ginoo angay natong buhaton kanunay nga kita mamati, maminaw sa pulong sa Ginoo. Muni gitawag espirituhanong pagtukaw. Ang pamati sa pulong sa Ginoo. Yun rin pamati. Sunod nga bersikulo, Salmo 78:1. 78:1. Gingon,
pamati o katauhan ko sa akong pagtulunan. Patalinghugi ang isulti ko kaninyo. Ang angay gyud natong pamatian, ang pulong ra gyud sa Ginoo, dili na mga binuang, mga pulong nga mga way hinungdan. Pero kasagaran karon kabalo mo unsay paminawon sa mga tao, ang mga binuang. Pagpasiaw ron, ipo sa YouTube, mabot ay milyon ang mo view. Pagwali, ang mo abot nga view. Sa ako ang wali kada adlaw sa YouTube, ang moabot nga view usahay 500 kinadak-anan na. Usahay 300 lang kapin. Sa ato paggamay ray ganahan nga mamati sa pulong sa Dios. Bisan kani sa masimbahan, dagha kulang nga mga lingkuranan. Sobra ang lingkuranan, kulang ang tao. Ngano man, gamay ray ganahan nga mamati sa pulong sa Dios. Manang kita sa itong kinabuhi, dasigo na itong kaugalingon nga kanunay kita mamati sa pulong sa Ginoo. Sultihan ka na ko, kung mayroong higayon, mamati ka, marapag kang ganahan, madugay, magpangita na ka. Nga naman, ang pulong sa Diyos, dunay gahom. Mas may maadik ta sa espiritu ng kaimtang. Kaysa mga maadik ka sa mga binuang, madakpan pa ka, preso pa ka. Pero maadik ka sa pulong sa Ginoo, panalanginan pa ka, siguro pa imong kinabuhi padulong sa iyang gingharian. Mamati kita sa pulong sa Ginoo. Ikaduhang giskutan, angay mamati ang katauhan sa Ginoo. Ganiha ang giskutan, tanan man tao, karon katauhan sa Ginoo. Mamati gyud sa pulong sa Ginoo. Pamati o katauhan ko sa akong pagtulunan, patalinghugi ang isulti ko kaninyo. Angay gyud nga manalinghug ta, maminaw sa pulong sa Ginoo. Ang sunod nga gisgutan niini nga mga bersikulo sa gipadayag 16:15 gingon diri moanhi ang Ginoo sama sa kawatan. Mingon siya pamati moanhi ako sama sa kawatan. Ingon tong uban wrong interpretation. Di maong paghubad, mingon sila, ang Ginoo ay kawatan. Sama lang. Unsa may but pasabot si Ginoo ani nga sama sa kawatan, nga ang kawatan mo atake nga di magpahibalo. Unsa ni mga kawatan? Daghang klas kawatan. Dunay kawatan nga gitawag hold upper. Dunay kawatan nga mangunguot. No? Dunay kawatan nga snatcher. Lain man ang snatch ka ng birahon. Ang kanang kuot, kuoton. Imong bulsa. Kanang hold upper, tiunan ka. Napoy kawatan nga lungkabon imong balay. Ang pangutana magpahibalo bang kawatan? Mao ni Asya, sama sa Ginoo ang pagbalik sa sama sa kawatan ang pagbalik sa Ginoo. Nga di siya magpahibalo. Ang pag-anhi ko sa Ginoo sama sa kawatan. Mingon siya, muanhi ako sama sa kawatan. Kuyaw day kayong pag-anhi sa Ginoo, surprise. Di ka pahibawon kung kano sa. Manaon sa gingon, angay nga magtukaw. Magbantay ba? Magamping. Aron nga inigbalik sa Ginoo, ready na ta. Pag rapture na, gingon man dito, duha, tuwa sa uma, ang usaga galing, ang duha gagaling, duha ka babae, ang usagi kuha, ang usa na bilin. Ngano man, dunay duha ka klase sa babae, babaeng matarong, babaeng dautan. Kisa may kuhaon, ang dautan matarong. Ang matarong. Mao na nga magtukaw ta para nga mamatarong ta sa iyang pulong. Kaya kung di ta magtukaw, matakdan ta sa kalibutan. Matakdan ta sila mabinuang. May mga joke-joke dito binuang, katawa kag apil, hanto matakdan ka. Mingka ako din subayo ni nga joke, ako ni memorization. Hantod nga, kay mo may napuga sa imong huna-huna, motubo to sa imong
kasing-kasing mamunga to di maayong kinaiya. Hantod magkapasakit na ta. No? Manamas mayo pulong sa Ginoo ang atong paminawan. Mamati ta sa pulong sa Ginoo. Unsay gingon si kaduhang pulong sa Ginoo? Mingon siya, muanhi ako. Muanhi ang Ginoo o mobalik siya. O ang iyang pagbalik sama sa kawatan, dili ipahibalo. Nganong di man ipahibalo? Para nga mahibaw-an kung kinsa gitong tinuod nga nagtukaw, tinuod nga nangalagad sa Ginoo. Kay dunay mga tao nga dili tinud-anay ang pagpangalagad. Kanang gitawag hipokrito. Di ako nakita ang tao nga kanang Biblia ba halukan. Kayo magbalaan kayo ba? No? So yung kahalukan, insulay kung halok sa Biblia, wala magwala ra. Pero dili na importante nga gusto sige na makita sa itong kinabuhi. Gusto niya nga ang atong pagpangalagad tinud-anay kinasing-kasing gyud, di kay halok-halok lang sa iyang pulong sa Biblia. Kay mohalok ka diya, pakita sa mga tao aron ingnon kang Diyos nun, dili mahimaya, di malipay ang Dios sa atong kinabuhi niya na. Kinahanglan nga ipakita na to nga kita tinuod na nga naglakaw sumala sa pulong sa Dios. Mingon diri mobalik ako. Ato ni basahon sa Gipadayag 22 City. Gipadayag 22 City gingon diri, mingon si Jesus, mobalik ako sa dili madugay, bulahan kadto nagamping sa gipanagna dinhi niining libro ha. Mingon ang Ginoo, mobalik siya sa dili madugay. Basi mo yung kapastor, nadugay mo laging Ginoo. Unsa man ta nga tuig karon? 2020. Gisulti ning mingon ang Ginoo, mobalik ako niadto pang wala pay year 100. Nya 2000 man taron. Nga atong padayon og basa sa bersikulo 12 gingon. Bersikulo 12 gingon, si Jesus mingon, mobalik ako sa dili madugay, gibalik man niyang sulti. Nga magdalag ganti aron ihatag sa tagsa sumala sa iyang binuhatan. Ini day balik sa Ginoo, magdala na siya ganti nga ihatag sa kada usa sumala sa iyang binuhatan. Ang iya din katawhan nga namati sa iyang pulong dunay ganti. Dili kawang, dili usik ang imong pagsimba, ang imong pagpangalagad sa Ginoo nga naman dunay pasidungog ang Dios para kanimo. Inigbalik niya. Muna nga magtukaw gitang tanan. Kay ang Ginoo mo balik. Atos ta sa gingon nga, mingon ang Ginoo mo balik ko sili madugay, niya mayon ka. Ngano nadugay man lagi? Bata pa man ko ng pulunga. Akong lulo anak, buhi pa man. Akong mga apuhan, amahan sa akong apuhan, buhi pa. Ngano hantod karon wa pa man lagi mo balik? Kay matod pa sa Ikaduhang Pedro 3:8, ang usa ka adlaw sa tao, sa Dios, usa ka libo ka tuig sa tao. Paliw ko nagbasa. 2 Pedro 3:8. Gikan ay pagsakas kinog langit, napataron sa ikaduha ka adlaw sa Ginoo. Kung mobalik siya aning sakop aning ikaduha ka adlaw sa Ginoo, kay 2020 naman taron, basi may ka lapas ng usa ka adlaw, pastor. Kay aduha ka adlaw, kay 2020 na god. Mobase man ta sa adlaw nga ang Ginoo misakag langit.
Misaka siya sa year 33 naman. Kay 33 may ang edad. Di sa ato pa, karong 2033, may insaktong ika 2000. Pagka 2034, mag-ihap na po ta, sugod na po sa ikatulo ka, adlaw sa Ginoo. Muning karon 2020, dagang katalagman. Kobe Bryant namatay. Dayon, abot ang COVID-19, tibok na kalibutan. China ramon tato, Wuhan, China. Karon tibok na kalibutan. Dayon, nasunog na po sa Amerika ron ang may gitaw dito, wildfire. Doon na state dito nga pertinang daghanan nga sunog. Ato po may aging tuig sa Australia. Muna siya mga ilhanan nga dool na ang pagbalik sa Ginoo. Nga naman, hapit na matapos sa ikaduha ka adlaw sa Ginoo. Muna sa igingon niya, iyang pulong, pagtukaw kamo. Kinahanglan gyud nga, dili ta magtulog-tulog diha sa atong pagpangalagad sa Ginoo kay duol na ang pagbalik sa Ginoo. Mingon siya, mobalik ko sa dili madugay. Wata kabalo di niya paabtag tulo ka adlaw. Hapit na mo tulo ka adlaw. 2034 sugod na ikatulo ka adlaw. Sugod na tagkwinta sa ikatulo ka adlaw. Karon niya na ta si kaduha ka adlaw sa Ginoo. Mo na nga siya to baton mangandam kanunay. Ang pagpangandam kini gitawag pagtukaw. O gingon diri sa tong mensahe karon bulahan kadto magtukaw. Ngano man gantihan to sa Ginoo. Ang sunod katulo nga pulong sa Ginoong gisgutan sa gipadayag 16:15 gingon diri bulahan ang nagtukaw. Mo na ni bulahan ang nagtukaw. Unsa ang bulahan? Na kay blessing, na kay panlangin, na kay pabor, dili ka alaot, mo ni ang bot pasabot sa pulong nga bulahan. Bulahan ang nagtukaw. Mo nang kinanglan magtukaw kita. Og dunay mga bersikulo dinhi nga naghisgot bahin sa pagtukaw. Anita sa Mateo 26:41. Mateo 26:41. Gingon din pagtukaw kamo og pagampo aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu apan luya ang lawas. Kini di magtukaw bulahan gyud nga naman di ka madaog sa panulay. Kay naamay pulong sa Dios nga mogiya sa imong kinabuhi og kaluha sa imong pagtukaw. Nay kaluha sa tupan na siya kuyog ba? Pagampo. Mo na ang tawo Kristohanon kinahanglan mahimo siyang mainampuon. Mo ni angay natong buhaton kay giingon ni sa Ginoo pulong niya sa Mateo 26:41 mingon siya pagtukaw kamo og pagampo aron dili mo daog sa panulay. Gingon niya andam ang espiritu apan luya ang lawas. Ang espiritu di sa Dios basta magtukaw ka andam manglihok sa imong kinabuhi. Ang ato lang lawas may murag kapuyan ba? Maluya ka mo di lang tayo ko masimbaron kay mura magasakit akong likod. Pero muliho ka, masimba ka, mawalang sakit. Nga naman, ang espiritu mangliho. Muna nakanindot sa tong kinabuhi. Ang gusto sa Ginoo nga mo aksyon lang ka. Pag aksyon nimo ang espiritu sa Ginoo mulihok na dayon sa imong kinabuhi. Bisan kani sa imong buluhaton. Kaya ba mura kagkapuyan? Nga di ni mo buhaton? Kapon man, di lang kong buhatron. Pero paning kamote, matingala ka nga, makaya ni mo. Nga naman, ang Diyos motabang sa imong kinabuhi. Samot na gyud diha sa espirituhan no na itong kahimtang. Sa itong pagpangalagad sa Diyos, dili ta niya pasagdan nga naman, pinangga ta sa Ginoo. Iyatang tabangan kanunay. Bulahan ang nagtukaw.
kay naagyoy mapaabot nimo sa Ginoo. Mateo atras na, Mateo 25:13. Sa basketball na magani atras, no? Atras po tag bersikulo, gayon re. Mateo 25, asan man to? Mateo 25:13. Gayon re. O kitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa pagtukaw kamo kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Angay day ko nata magtukaw kay wata kay balokon unsang adlaw mo balik ang Ginoo. Ngani kini mga gisgutan nga katalagman sa gipadayag, wa po ta kay balok kanu sa may tabo. Kining giingon sa gipadayag nga linog nga perting kusugang wa pa may tabo sukad. Kung unay may tabo mabuhay ka ta. Nga ang bukid mabatag. Perting kuyawa na. Manaon sa ingon re, magtukaw ta kay wa ta na sayon sa adlaw o sa takna. Nga may tabo ning tanan o sa adlaw o sa takna sa pagbalik sa Ginoo. Manang kinahanglan dunay pagtukaw. Kana bang mipadayon sa pagpangalagad? Milahutay sa pagpangalagad. Mateo 24:13, apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Luwas gyud ka basta kay sa katapusan sa imong kinabuhi, sa katapusan sa panahon, wala ka mulugak, wala ka mo luag-luag sa pagpangalagad, may padayon gyud ka ang kasiguruhan maangkon nimo sa imong kinabuhi. Anita sa ikaupat, katulon man to no, bulahan ang pagtukaw. Bulahan ang mag-amping sa iyang bisti. Kung mag-amping kuno ka sa imong bisti, bulahan ka. Kita nga mga Kristohanon, basta mga lagad nato sa Ginoo, automatic ang atong sinina sa espirituhanon puti na. Dili pwede sa Ginoo ng color blue nga sinina, dili pwede sa Ginoo ng color pula nga sinina. Dili pwede ng yellow. Dili pwede ng orange, dili pwede ng green sa Ginoo nga sinina. Kundi ang gusto niya puti gyud nga sinina. Basta may ka, pastor, imo laging sinina, daghan lagi na color sa espirituhanon ra. Sa ato ang kuan physical, lain-lain color to sa sinina, kay lain po kay tanaw puro puti. Maglakaw ka magputi ni kagabi, nagkabadis na siya. Makayo maglutoy white lady. Maglakaw ka magputi o niya upaw, lutoy white upaw. Manang natural na atong suoton. Pero sa espirituhanon, giputi na dayta sa Ginoo. O kini ra ba mga tao nga magsulob og puti, mo ni dawaton sa trono sa Dios sa langit. Gisgutan diri sa gipadayag 22:14. Gipadayag 22:14 gingon, bulahan kadto naglaba sa ilang bisti aron sila hatagan sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi o sa pagsulod sa mga ganghaan sa syudad. Bulahan kuno ka kung maglaba ka sa imong bisti. Unya kung malabahan nimo imong bisti ng espirituhanon, maputi na siya. Kung ang imong bisti green unta, blue unta, orange unta, paglaba imo nang palabhan sa dugo sa Ginoo, maputi ang imong bisti. Maputi ang imong kinabuhi. Makapanunod na dayon ka sa gingharian sa Dios dito sa langit. Gipadayag City 9. Tapos niini nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalaing nason, banay katawhan o pinulungan, o nagbarog sila sa tubangan sa trono o sa nating karniro. Nagbisti sila puti o nagbitbit o mga palwa. Sa versikulo 14, gingon,
Gitubag ko siya, "Sir, nasayod ka kinsa sila." Og mingon siya kanako, "Mao kini sila ang nakalahutay sa dakong paglutos. Gilabhan nila ang ilang mga biste o gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero." Maputi de nga atong biste kung ato ning laban pinagi sa dugo sa Ginoo. So unsa man nga pagi maputi ta? Mangayo tag pasaylo sa atong mga sala. May ka Ginoo, pasaylo ako sa kumasala, sa pulong, sa una-una ug sa puhat. Himo ang limpyo. Putli ang akong kasing-kasing ug anang panahon na putlion sa Dios ang imong kasing-kasing ug sama na ka nga nagsulob sa bisting puti. Og maapil ka nining gitawag dakong panon sa katawhan dito sa trono sa Dios nga magdayeg sa Dios adlaw gabi. Gusto ba ka ana? Gusto tantanan. Amen. Mao na nga magbiste na ta sa bisting puti. Unsa ning bisting puti? Biste sa pagkamatarong, biste sa pagkabalaan. Mao ni ang atong ampingan. Nga dili na ni siya mahugawan, mo nandi na tamag buling-buling o di na magpakasala. Makasala gyapon ang tao pero di natuyuan ba? Maglikay na ka. Pareha na kay motor, limpyo kay mo motor kay mong giwasingan bag-o kayo. Pagpadagan nimo na di gyud na pwede nga di ka kaagig lapok. Di man pareha sa usa ka batan-on nga mingaw siya, "Kuya, palit kog bike kay mo eskwela ko high school." Ingkog niya, "Lapok makay ka inyo siya. Ako na ilapok, akong pasaanon akong bike. Kay para rin malapok ang ligid. Bahalag akong tiil rin malapok." Malapok yun. Di pwede. Ang motor pasana, kadaong pa ka. Bugat kay motor. Samot na kining upat na giligid. Bugat na kayo. Wanaw na ilapok, imon lang yung agian. Kaya di man madala niyo pasaan. Ambot pasabot niya nga, samtan niya patas kalibutan, masipyat kaya punta. Pero kay bulahan ta, ano man, naman tas Ginoo, anda man siya mo pasaylo kung mga ikagpasaylo. Basi may ka nga, "Nagkasala naman ko. Di lang ko musimba kay maipirno na tayo kawan Di pa ulahi ang tanan. Ang supa sa kaluwasan sa Dios, wala mahubas. Kanunay nagtubod. Daghang kay tubig nga andam niya ihugas nimo. Kaya ang dugo sa Ginoo ga-overflow. Gaawas-awas. Ang iyang grasya kadagaya. Mao ni maghatag sa paglimpyo sa atong kinabuhi. Mo nang kanunay kita mga ipasaylo. Og aron pasayloon ta sa Dios tumasala, mingon ang Ginoo, pasaylo apod ang nakasala nimo. Mao na iyang ipanghayo. Simple ra kayo. Kay kung di ka kapasaylo, di po kapasayloon. Mo nang kinahanglan do na tay pag hatag sa pagpasaylo. Ato sa ning basahon ning sa Mateo 6:14 o 15. Kay kung inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Apan kung dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Ngunang kinahanglan na kita pagpasaylo o makapasaylo ta kung mawala na ang garbo. O ganito sa ikalima, dili maglakaw nga hubo o dili maulawan. Ang gusto day sa Ginoo nga dili ta maglakaw nga hubo o dili ta maulawan. Gusto sa Ginoo nga kita mapasidunggan, dili ta maulawan. Ato sa basahon balik ang gipadayag di 6:15. Pamati moanhi ako sama sa kawatan. Bulahan ang nagtukaw o nagamping sa iyang biste aron dili siya maglakaw nga hubo o maulawan ang tubangan sa katawhan. Mao din gusto sa Ginoo mag-amping tas tong biste para di ta maglakaw nga hubo o maulawan. Kay sa espirituhano na bang kahimtang ang atong biste tagsa-tagsara. Dili pwede mag-ilis ka mayon kag adag kang isa nina diri sa Ginoo. Tagsa-tagsara. Mo nang ampingan nimo nga di mahugaw, kay di makapasulog hugaw imo sa nina. Motong sa imong buhaton, pagka sayo nimo nabulig ka, imo din labhan.
Igo lang kami yon, Lord, pasaylo ako. Aron nga dili ta maglakaw nga hubo ug di ta maulawan. Kay dili gusto ang Dios nga maulawan ang iyang katawhan. Ngani niya tong walay bisting puti, mingon ang Ginoo, pagpalit mong bisti. Giingnan niya to madato. Ato ni mabasa dire sa gipadayag 3:18. Gingon dire. Ang mensahe ni alang sa Laodicea 3:18 giingon. Busa tambagan ko ikaw sa pagpalit gikan kanako og bulawan nga gilunsay pinaagi sa kalayo aron ka madato. Pagpalit usab og bisting puti nga isulob mo aron katabunan ang imong makauulong pagkahubo. Nga sunod, pagpalit usab og tambal nga idihog sa imong mata aron ka makakita. Kay ang taga Laodicea mga dato man ni sila. Managitaw sila kabos, hubo ug buta. Ngano man tungod kay ang mga dato wa may panahon sa Ginoo, managitaw sila kabos sa espirituhanon. Kung gitawag usab silang hubo, ngano man makasala man ilang kinabuhi. Mayon Ginoo, palit mo nako. Asa tama mo palit og sinina didto ra sa Ginoo. Pinaagi sa atong pagpanugyan sa atong kaugalingon. Mga ikapasaylo sama na kayong palit og sinina, sininaan ning sa Ginoo sa bisting puti. Kung naa na kay bisting puti, kandidato na ka sa gingharian sa langit. Pero ayaw kumpiyansa nga nagputi na ka kay pwede pa na mabuling. Labih ka na sige. Nya amping po ka nga dili mahugaw dahil manglabagi ka sige para nga limpyo ka kanunay atubangan sa Ginoo. Kaya ang Dios nga tong gialagaran balaan. Dili siya gusto sa hugaw. Gamay na lang. Sunod nga bersikulo Salmo 119:6. Salmo 119:6 giingon, unya dili ako maulawan kay tumanon ko man gayod ang tanan mong mga sugo. Dili gusto ang Ginoo maulawan ta. O ang paagi dahil nga di ta maulawan, sa diya mo tuman ta sa pulong sa Ginoo. Muna mingon na Ginoo, pagtukaw mo, para nga maampingan ninyo inyong bisti. Para nga di mo maulawan. Makaamping ta sa diya nga, maminaw ta sa pulong sa Ginoo. Sunod, Roma 10:11. Roma 10:11. Gingon rin. Roma 10:11. Kay ang kasulatan nagingon, ang nagtuo kaniya dili gayod maulawan. Dili ta maulawan basta kay motuo ta sa Ginoo. Mo ni gusto niya. Mo ni iyang gisulti kining pulunga. Atong balik og basa gipadayag 16:15. Pamati mo anhi ako sa mas kawatan. Bulahan ang nagtukaw ug nagamping sa iyang bisti aron dili siya maglakaw-lakaw nga hubo ug maulawan atubangan sa katawhan. Gusto gid si Ginoo maandam ta. Di siya gusto maulawan ta, mo nang kanunay siya nagagiya sa atong kinabuhi. O ang importante lang, ang iyang pulong nga gigiya nato, atong paminawan, o atong itisok sa atong kasing-kasing. O aron nga kini nga mong pulong, mutubo sa atong kasing-kasing, atong pangayoon sa Ginoo nga ang atong kasing-kasing sama sa yuta nga tabunokon. Aron nga ang iyang pulong, mutubo, o mamunga sa maayong binuhatan kabag-uhan, o moresulta sa tinuod nga kaluwasan, kadaugan nato dito sa iyang gingharian sa langit. Nahinaw ko kini mo mensahe naghatag kalamdagan sa kadausa, manindog ta ug magampo ta alang ni nga maong mensahe. Amahan mo nga langit don Dios nga balaan, salamat sa imong pulong sa pagpahimangno, pagpahinomdom kanamo aron nga kami magmatinud-anon sa pagpangalagad kanimo, aron nga kami kanunay gayud magtukaw, dili kami magtulog-tulog, magmatinud-anon kami sa pagpangalagad kanimo
ug among ampingan ang among bisting nga kini dili mabulingan. Ug salamat dai Ginoo nga ikaw naghatag kanamo sa bisting puti, uniforme nga timaan nga kami kandidato sa imong gingharian sa langit. Tabangi kami o Dios nga kanunay kami limpyo putli sa imong tabangan. Kung doon naman kami makasalanan kapakyasan nga nahimo sa pulong sa unang sa buhat, pasayloa kami Ginoo. Ug tabangi kami nga makapasaylo sab niadtong mga tawo nga nakasala kanamo. Kuhaa ang makapungot kay yugot sa mga kasing-kasing mga garbo, himo kami mapaubsanon. Ug among giampo Ginoong Dios nga imo kaming gamiton alang sa imong kahimayaan. Himo ang kahayag o Dios ang among kinabuhi alang sa among isigataho, sa among magkasilinganan, sa among pamilya. Gamita mi nga makapaambit sa imong pulong aron nga sa ingon niini daghang pa makatawhan nga maandam ug daghang pa makatawhan nga makapalit sa bisting espirituhanon nga imong gitagana alang sa kadaghanan. Salamat kayo Dios nga ikaw maayo. Sa among pagbulag-bulag karon, padayon ka nga mag-uban, manalipod ka kanunay kanamong tanan. Tapon ni may simbalanog hamilik nga dugo, kurala si mong gahom, iiways tanan dagways makadautan, makatalagman mabalatian, matentasyon mapagsulay, nga bot mahasol mo balda sa mong kinabuhi. Yataw sa bangkalinaw sa mong nasod nga Pilipinas, sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipalayo kinis makasabok, makatalagman mabalatian sa magubat o kapobrihon. Ug among giampo Ginoong Dios, ikaw magluwas sa daghang pamakatawhan. Humuka dama ila makasing-kasing aron sa diyang sila mawalihan, sila motuo ug malagad kanimo. Panalangin ni o Dios ang akong programa sa radyo, tagbo ang mabayranan niini kada bulan. Ug akong giampo sab nga ikaw magapanalangin ini nga baong simbahan sa Philagap Christian Fellowship. Salamat Ginoong Dios nga kini nga mong mga buluhaton, mga ministry, ikaw Ginoo magapauswag. O ang pagatukuron nga simbahan usab sa Rokita City, ikaw magatagbo Ginoong Dios sa mga panginahanglanon niini tanan. Salamat o Dios nga ikaw mo itumuran sa dagko ug daghang panalangin. Panalangin ni o Dios kaming tanan nga niya karon. Sa mong pagbulag-bulag karon padayon ka mag-uban, magapanalipod ka sa kada usa. Ihatag gayud ang kalinaw sa tagsa kamakinabuhi ug mapanimalay. Dalaygon kamahan sa katapusan. Salamat sa pagkamaayo sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.